balyena napadpad sa baybayon sa barangay San Jose, Lorente, Eastern Samar ug gikagubtan sa mga mulupyo. Ang report ni Femery Dumabo. Gibanabana nga may gibugaton ang balyena sa dulan sa 1,000 kilos. May 10 metros nga gitason ug 5 metros nga gilapdon. Gipabaw si Kapitan Ismail Altar sa Barangay San Jose sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga bisan sa iyang gidakon o sa gihapon kini ka baby balyena. Padung na usab kining madugta. Una kining nabantayan ni Pablito Kaliba og kaubanan sa miaging Biyernes samtang sila namasul. Sa Pasiga, nakita namin, curious kami. Akala namin malaking kahoy lang, pinuntahan namin. Pagkatapos, habang papalapit na kami, parang kakaiba siya. Tapos nilapitan namin ulit. Ayun na nga, nakita namin na isang patay na malaking balyena pala. Nakigalayon dahil ang barangay sa lungsod ug sa BFAR, ilabi na nga nanimahon na ang balyena. Dabantayan usab nga may mga likido nang nanggawas sa lawas niini. Gibanabana sa taga BFAR nga namatay kini usa na kabuwan. Plano sa kapitan nga sunugon o ilubong ang patayng lawas niini. Apan gahapon naanod na usab kini. Nag-ano rito, may kasi dumating na bagyo rito sa amin. Kahapon ng umaga, nang puntahan namin dun sa dagat, wala na dyan. Naianod na. Sa laing bahin, usa ka kabaw nga naglibod-libod sa kadalanan sa lungsod sa Naval sa Biliran ang gikagubtan sa mga mulupyo, ang gikuha sa kapulisan. Sa social media post sa Naval Municipal Police Station ang mga nangangkon nga ila ang maong kabaw ang gipangitaan og dokumento isip pagpamatuod nga sila ang nanag-iya niini. Uban ni Rod Prado ug Clans Gabutin, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.